Mga isuon, kining ibanghilyo karong adlaw magdugang na usab og kaalam sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon aron sa ato ang pagpadayon sa panaw sa pagtuo, magiyahan kita o mahasubay kita kanunay sa dalan sa katarong padulong sa langit. Sa Ibanghilyo, nag-asoy kini mahitungod sa usa ka batan-on. Maingon nato nga he is the ideal person kay nganuman bisan pa man sa kaabudan siya sa iyang kinabuhi tungod kay dato siya. Niduo siya kang Hesus og nangutana unsay maayo nga buhaton. Pasabot wala na siya masatisfy sa iyahang kadato, nangita pagid siya og maayo nga kinahanglan niyang buhaton. Apan ang tubag ni Hesus, tumana ang mga sugo. Nangutana po siya unsang mga sugua. Unya pagsaysay ni Hesus miingon siya, gituman ko kining tanan. Apan wala matagbaw si Hesus sa iyang tubag. Kay nganuman, tuod wala siya makapatay, wala siya makapanapaw, wala siya mangawat, wala niya yagai ang iyang amahan o inahan, pero wa po siya gihimo nga maayo. Sa atong kaugalingon, ang mensahe po ni Jesus, dili igo nga wala ta mo patay, dili igo nga wala ta mangawat, dili igo nga wala ta mamakak. Ang gipangita sa Ginoo sa matag usa kanato, magbuhat ta og maayo. Kay ang pagbuhat og maayo bunga na sa atong gugma sa Dios ug sa atong kaugalingon. So it is not enough not to kill, not to steal, not to commit adultery, but let us do good things every now and then. Mingon si Jesus, kung mauna, pauli, unya, ibaligya ang tanan mong katigayunan, unya ang halin ihatag sa kabos o balik nga ri. Matod pa sa Ibanghilyo, ni pauli ang batan-on o guol kaayo siya, kay dato man siya kaayo. O dinhing dapita, ang mensahe sa Ginoo sa matag usa kanato mauni. Si Jesus wala magkondena sa mga adunahan. Pero naalang siya kusyon alang kanato. Nga una sa tanan, dili unta ta magpalabi sa paghuna-huna nga pinaagi sa bahandi makabot nato ang tanan. Kay nganuman, bisan tuod magamit nimo ang imong bahandi aron pagkabot sa imong pangandoy sa kinabuhi, apan dunay usa nga dili gyud nato mabayran og bahandi, mao ang atong kaluwasan. Mao na nga ato gyung balansihon. Gani ang dalar nga kwarta na amang gyud gisulat, in God we trust. Sa Ginoo mosalig kita, dili sa kwarta. Ug mao na ang tugon ni Hesus sa batan-on, ayaw salig sa imong kwarta. Salig nako, kay bisan tuod makabot nimo ang tanan nga kalibutanong butang, apan ang kaluwasan dili nimo mabugtian og kwarta. Ikaduhang kusyon ni Hesus nining bahina sa Ibanghilyo alang kanato mao kini nga magbantay kita nga dili lang tanang panahon nato, dili lang ang tanang kusog nato, dili lang ang atong tanang talento atong gamiton aron ta makakwarta, kundili kini untang atong panahon, kining atong bahandi, kining atong talento, gahinan nato ang Ginoo. Kay nganuman, kitang tanan mga piniyalan lamang
niining mga gasaha nga naa sa atong kinabuhi. Ang oras gipiyal sa Ginoo, ang bahandi gipiyal sa Ginoo, ang atong talento gipahulam sa Ginoo, busa makahuna-huna unta kita pagbahin og dako nga porsyon niini alang sa Ginoo kay siya man ang tag-iya niining tanan. Sa katapusan, kining maong ibanghilyo karon magpahinumdom kanatong tanan nga detached from the worldly materials and attached to Jesus alone. Kay nganuman inig kamatay nato, wala gitay madala bisan usa. Ang ato ra gyud nga ikapasigarbo inig atubang nato sa atong maghukom sa katapusang adlaw sa paghukom, mao ang atong relasyon sa Ginoo. Kung giangkon nato siya niining kalibutana, ang kunon po ta niya dito sa langit nung hukmanan. Pero kung gisalikway nato siya, isalikway pod niya kita. Manindog palihog.